RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panukya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayot ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbaho ako. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balot, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Antoy. Ginaingon, dili gid maayo nga ikaw nga usa ka litaw mauwaw nga manguyab og babae. Kay sulagma ra gyud. Ang babae may manguyab og laki. Ang babae magpaabot ra gina nga digahan og laki. Mao kini nitabo sa kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Unsa? Ikaw na ibog ni Lina ang anak ni Pasita? Oh, utay. Ibig ako ng anak ni Napasita eh. Niluta ka ga. Ako na mauyab sa ilin natin. Uy, naunsa ka man panguyabi dahil na rin may bawaan mo may paglaom ka ba niya? Sa tanaw ba na ko tay? Kasi Lina, murag may pagtanaw sa na ako. May lahan mo kayo siyang tinaw kan. Uy, ano mo may ginugayan ni mo? Pero mauwaw ko manguyab tayo eh. Ang ako itong gusto nga siya manguyab na ko. Kadiyot dong, alilod. Nga naman. Ipataon rin ang naong ni mo, do. Ipataon. Nga naman tay. Nga naman, dira o. Ay! Hilas. Saan mo kayo? Namparos mo ka diha. Kita doon. Maayo gani na. May mga ganing suo ng naong ni Moskomo na ko, ha? Hanggaw kang dako. Ikaw lalaki, unya magpaabot ka sa babae nga manguyab di mo? Kung mauna maghuwat kag babae nga manguyab di mo, matiguang ka nalang suok, do. Why, gyoy mahitabo nga doon ay babae manguyab di mo. Tungod kay way babaeng tarong nga maoy manguyab og laki. Pre! Tay! Mauwaw ka manguyab ni Ilina ba yan, Toy? Wala gibay. Dagon ka gus akong kauwaw eh. Kaya na magkasugat misdaan nga, kami ng duha, pabor yung tagay na, nga idiga. Pero, muna magdili mo buka akong baba ba eh? Uy, kalisod anang kalaki ha. Saan ni pagkabato ng uyab kung maunang kulhanon kang diga? Sa tan-or man ako ng Ilina bay, mura ug may pagtanaw na siya nimo. O, lagi. Kika na mag-istorya mi no? Ikaw lagi permin niyang hisgutan. Nga ikaw kuno, gwapo, niya buutan sa kuno ka. Bay, tabangi ko ba ikong bi? Nga mag-auyab ni si Lina bi? Oh, sayo na na oy. Huwag tangan ni mong kauwaw diya. Pamisitahi siya. Tabangi lagi ko. O sa may buhato na ko, makadiga ko niya. Bueno, karong gabi eh. Kuyugan ta ka sa ila. Pamisitahi siya. Kuyugan ta ka. Kuray bahala aron. Matagan ta ka o bintang nga makadiga ka. O, sige ba? Kayugi sa sarang gabi eh. Kaya matragon. Isputing man, bisita yung kang Ilina, do. Oo, tay. Kuyugan ko ba ikong sa pagpamisitang Ilina, tay? Bida yun ni mo, oy, magpatabang pamagyog ka, mura magkagbayot ka na ka. Banga yun ni mo, oy, wamagyog ka maliwat na ko. Sabi, tay, tuduin ang gubi.
May ka na. Sayon. Usa pa panguyab. Kada bang simple lang nga. Ay, Panguyab, di ba? naunsay ni katubang mong ilina-ina dayo, day. Ina. Sugot ka na ako, day. Sugtod ko ni mo, humot ka. Hindi ka mo sugot. Baho kag lubot. Nagaraan na. Kaya binuang na imo. Nagaraan na. Nagaduwag na mo ka ng istorya, ha? Oh, tinuod yan. Kanan tinarong guday, may ito doon ako. Gani mo, sayon ra kay na ay ina, day, ilina. Nagugma ko ni mo, kung sugtod ko ni mo, pagsawoon, tiga, anara. Ha? Oh, ano na? Anak na, day? Oy! Day, Elena, nagugma ko nimo kung imo kong sugtong pangasawon ka. Ano na, day? O, sige, sige. Ato na ko, day, ha? Mamisita rin kong Elena. Okay. Di tapos tungod silang bahay ni Elena. Bayan to. Yay, mingawar ba? Bay kong, Hmm. mingaw kilang bahay, no? Hmm? Ninutan na ipangawa to, eh. Pero, pamisita nga itong tuyo. Medyo may ka din. Nagkurug, bay, nagkurug. Nagkurog, ha? Ayo, oy. Sumaga, oy. Relax lang, ha? Ito. Naman ang pit ko, ha? Relax lang. Sige, sige. Bahala lang, ni. Ha, ni, ano magig ko? Ayo! May gabi, na Elena! Oy, Day! Elena, Ayo! may nanangpit man sa silong. Hala, gitinuod man tingali ni Ikong niyang giingunay. Aw, si Ikong Dairon, mabisita sa nimo. Si Antoy ang mamisita, nay. Iya lang gikuyogan ni Ikong si Antoy. Oy, siya'y manguyab, unya, maghasol pag sa laing tao. Aw, may noon kay duha sila. Hihihi, tagsaan na to, nak. Gusto na po kong magminyo, nak. Uy, kimingaw na kong torja. O sige, nay. Imo si Ikong, ato si Antoy. Abi, sa kasa na nila, sugot ko. Sige ha, dinhi ka lang. Ako'y mapadayon nilang duha, nak. Ako'y manaog sa silong. Unsa? Mao na dong Ikong. Si Antoy bang kay mamisita ni Elena, pues magtagsami. Si mo atubang ni anak nako nga si Elena, ug unya ikaw, ako'y matubang nimo. Ay. Hindi lang ko nang pasita. May pa. Nga nung mag-istorya man ta, nga di man ko manguyab nimo kay tiguang na nimo, ha? Di ko nimo, ay! Ay, Bay kong. kahilas nimong moingon nga tiguang ko, ah! Oh, ay, pag ano, natiguang na sa pasita. Sitaw. Pag-spito, eh. Muso paglawas, ano? Oh? Oh, bigot ang kita siya lawas. Naoy, ganahan ko ni mo dungos. Tuyo ka dungan toy. Oo. Busok pa kay ko dungo. Mm. Kung ikaw nga ka, nay, kung mutilaw ka lang nako ay, ha? Mas una ka pang musurinder nako, do. Makakuha pa ko ka na po, oy. No. Bida. Suwayan ba na to? Unsa man? Suwayan na to, ha? Sukol ka? Nang pasita. Ay na lang nang, ay na lang. Di kong sukol ni Mugtari ng pasito, ay. Kurayot naman kay ka. Di mala yun ni mo. Imo man ko i-challenge. Ay, ha, kurayot na ikaw. Oy! Ay, buhi ko. Ay, kung kaksaugag kina pasita. Iyaw lagkip. Mahunglan na. Animal kan ikaw. Diyan mo. Dali na masita, bi. Pabarugod ka. Barug. Ay, animal nga ikong. Ay, kisa kong lubot agay. Kalimtan na nato ang nahitabo. Ang imong tuyo ron mo atong istoryahan, Antoy. Kuan day, kining... ang tinuod, kuan, kining... Sige na. Sulti na, Antoy. Nagpaabot ko. Sige na. Kuan, kining... Unsa?
Hay, kapuya ni mo, oy. Pauli dito, oy. Tuga-tuga mga pamisita nga, di man ka makamaong mo digas mong gibati. Oy, Elena. Di man na makamamutikas, Antoy. Ikaw na lidiga diha. Miingon, biya ka na kuhang. Ikaw, dako kay kagustong Antoy. Ala, ikaw na lang panguyab diha. Bito, di. Ikaw na sulti, Debbie. Sige na, nagpaabot ko. Hoy, buyag, oy. Dili ginoon ko mag-una-una og ingon og laki, no? Ako'y babay, unya ako'y mudiga. Bahala og dili ta magkauyab, Antoy. Dili ko mag-una-una nimo. Pauli na dito, oy. Layas na, Antoy. Day. Ay, lagi ba yan, Toy? Nagkita mi ganiyan ng pasita. Itamparos ang gani ko. Suko gigay siya na kung ignganlan ako siya tiguang. Unya, kurayot. Doon na siya gisulti na ako bahin ni mo. Asa man, bay? Ha? Miingon siya nga, papamisitaho na lang kuno kaniya sa ila. Kay si Elena na kuno ang mudiga diha ni mo. Siya na'y manguyab di mo. Tinuod ka ba ikaw? Oo. Muna sulti ng pasita? Lagi bay. Dako gib kuno kayo gusto si Elena ni mo. Oo nga, nakahukom siya, nga siya nalay manguyab ni mo. Pero, di lang siya mo'y mamisita ni mo. Ikaw gid ang pantuon silang bahay. Mauna, muadto ko bay. Muadto ko sa ila karong gabi. Oy, salamat nga ni Aka na Antoy. Kanipis sa sininang gisulod ni ng pasita. Laklaki yan duha ka boobs. Nagpanti mo lang ni siya. Dali dong. Dayon diri sa sudong Antoy. Si Elena lang na siya? Ay, ari na ta sa sud magsulti ko. Dali na gudong Antoy. Unsa? Mao nang tinuod toy. Ako bitay nagpaanhin mo, oy, di man si Elena. Kay tuang man siya sa probinsya. Tuang siya sa probinsya dong, kaya akong ipaadto siya ang papa. Kita rin luharo na ni Adin. Uy, nang. Panti mo ka. Uy, lagi, hubo ni mo imo sinina ug ang imo panti. Uy, pagdayapir, nang pagdayapir. Nang? Hindot sila maglawas eh. Hindot pa kikiglawas. Ang dapit sa tiil lagi di pirin siya mo. Ay lang tanaw di. Murag daga pa magkatanaw no? Imong bobs, katuskig pa na. Kana. Dugay na kung makatilaw laki ko uy. Ha? Lipay na ko, pi. Hindi ka kuskugyag ka ni mo. Humuta ni mo na. Kana. Ang bobs uy. Sige na. Sige mo kamot. Ipadailas ako, boss. Una basta. Muta ni mo na uy. Muta. May naitabo ginamon ng pasita. May nahanilin na itong higayuna. Tagbawa na ko niya eh. Sukad, kantupag ko bakit ilaw babae. Lami ang ng pasita lagi. Busok og hugot pa kay angay. Mao kato magkasama ang kaagi ni Antoy dinhining tulumanon. What's the style? Busok og hugot pa kayog angay style. Kinamang sugilanan gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.